Nasukod sa lokal nga kagamhanan ang katakos sa mga disaster responders kung ugaling adunay mutay ug nga linog. Ano ang report ni Alan Domingo? Gipahigayon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang earthquake drill ganang buntag. Gisalmutan kini sa mga kawani sa Cebu City Hall. Gipakita ang duck cover and hold nga protocol samtang mangitag pamaagi nga makakita usab og luwas nga dapit nga kaadtuan. Gisuwayan usab ang abilidad sa mga disaster responders sa alternative evacuation method sa mga high-rise buildings. Misalmot ang mga ahensya sa gamhanan, lakip na ang kapulisan, kasundaluhan ug uban pa. So far, sa kaning nga senaryo, ato naman yung gipraktisan sa before pa ang schedule kay this is a nationwide drill. So tanang city or municipality obliged to conduct drill simultaneous. Tinguha sa CCDRRMO nga mahatagan og gahom ang mga barangay pinaagi sa pagbaid sa ilang katakos, pagresponde sa mga katalagman tungod kay sila man ang unang mutubag sa mga alarma. Ang pagbansay-bansay sama nini ang nagpalig-on matud pas pamaagi sa pagpangandam sa pagresponde sa mga kalamidad. We offer ko training, weekly training para tanan makat-on o para rapod sa ilaang kaugalingon o sa ilaang barangay o whatever. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.